Gisuon mo di. Oh, betul kung pasagad na. Mana? Lajan kay sama na naman itong kuwan. Chat lang ano, di mo putong. Bye-bye. Bye-bye, Manang. Ay, amping mo. Love you, Nang. Bye-bye. Amping. Nanay, bye-bye. A few moments later. Tagbon ko. Tere. Simita man di ay. Natag sa tiri ba? Ha? Murang di naman makalakang. Sa? Mas tere. Oh, acha, lana, tamo lana. Tamo ko sa lana. Ay, kaya Rolito. Mulito din na. Nana, kayo po nun siya? Okay, dalipog mo kayo. Dalipog mo. Kay? Wala si Piri ka raga. Ano mo ba, Piri? Mahal ka na? Ano sabi mo? Bigay ko na, boy. Namlas tester. Grabe mo po paglag na rin sa ngadlaw. Ay, may kapagagabay. Aga. Ano mo na sa kaya? Amin ko na halas. Muriya plus. Naniwang lagi ka na eh. Alas na na, naniwang mo ni ka na eh. Uwinak pas na mas na noon. Lagi ka na lipay. Lipay na nilipay ka ng Stevie. Naman hilak. Hindi na, ikaw, utago ka. Awas tiri, wala ko kaila. Abay bagusan no, nakuha na sa kabang. Mas Dalton pero Lito. Isi, Dalton. Sa kunisuwa. Narabay kuhan, narabay kamong beto. Alas na tayo. Tayo na tayo. Mura ka ng buturti tayo. Mosquitero. Isa? Amin to tayo. Mura ka ng buturti ng mosquitero. Bye. Ha? Maya bye. Waling gakas kay isang bawa ko no. Katiri sila ka na kinabunan. Ha? Wala lagi to dito. Nay, mato namin nay. Mato namin tayo. Kaya bata ang gi. Atadyaw kayo kay. Wow, sino ni mo? Wala sa mana. Dress? Dress? Sa mana? Tukong? Aysa. May manang. Oh, salamat. Kada ko'y pinaskuhan pang tukong. At naman po, ako naman hingin. Ano rin na video? Rung magkagli ka bragir. Imo ka po nang arong rin eh. Kaya be. Oh. Pagka na. Di dako kay Aysa di siguro ni. Aysa na kahilad ko dito. Ang Aysa, yung mga Nayaan sa balin na yung mga ipog. May pagkasali ka po doy. Wa. Karuin man sa katatay. Hapo to mga kuan si to man kasi nina. Ato lang sila, ipokra. Pili is dodo og si Roy og si tatay. Anak ni kita ka. Alam mo. Ani ka, nag imot dinay. Ito mo na. Ito mo na. Imo ni? Ha? Imo? Natag ni Budoy. Sa may magikan? Ay, sa man natag ni mong Budoy. Pili is dodo og si Roy. Salamat. Pare sila man narag ipog ya. Uwang lagi. Ay, Ang magbuman nito ka. mubo ni. Paglaki mo. Upat tayo na bayo ito tong Tatay, hindi sa mga idanan mo. Tatay? A few moments later. Kuan. Saging na. Kada pizza.
Ako to daghang istorya kay day nanawag. Balance ako. Ito silang mga kapadas. Kamo na ito sa ano rin. Putod-putod ang kaon. May nawag wa to kasugod. Hala, muli. Kamay ang kwarto. Mahaw. Sarap naman. Halo? Halo ko sa men, ha? Yeah. Nan. Ano ka mo? Ay. Luy lang mo tos manungi, manawad active pun. Sorry pa, natagare. Naman ka sa daghan lagi ko no. Nagpuntahan ako sa Kuranan sila nanay. Tapos nagapon, tapos ko kabantay, siya man sila. Natakihin mo kato sa diyang ibati, ngawa lang diyang cellphone. Duhan sa wasit, kaya kikis ko, cellphone nagaba man. Ako na ito to. Mga unta, mga gusi hitir, ha? Saging? Huwag ko saging? Ha? Ano ginamos? Ako na kong saging para ay bilang ho yung alon. Lamot ko, kinamot. Mamyuning ayop. Mahata. Kamatis. Yung ato ang tipag. Ha? Kakasasod. Kok. Dahil Kuranan. Ansa ko. Apa? Diam na pagkuhan ulit. Rol. Kinutin na pa yun na.
Di naman yung doors, kinutin na po. Kinamin si kuating nanay. Ngitar po magtuba. Kaya mo lang kinutil. Si kuating naman na. Itlog. Tuba. May walk na lang sa kasangin. Abri ko naman. Maabri naman. Hindi ko, no? Kuliran. Yung mga gana ko, ano? Dana, update na. Karon da. Jag materialis, wa pag i-deliver. Ag puno, dari matiwas pa po din nila. Kaya gitawagan naman ang materialis nga. Walang gis ko, no. Sakto po. Matiwas niya nga saka sako. Helper ni jahang barada. Cha, sana all. Mula ni update sa bintana. Herlin. Lahir na rin bintana, Herlin. Imo dito sa imo. Kuan. Asa ni Rol? Solid na ang pagkakabit? Basi gusto si Herlin og bayluan na gidya. Sana all. Bitaw dia. Ano ni nga brihan? Pwede naman kanya brihan? Madak mo kumabri. Nara jay. Oops, tara. Tara, mo ni gipangitas gobernador. May nga ni ag sira. Oh, kani wa na. Kani ko no dari, og mga manpod ni sabot namin skuan nga. Libre ko no ni dari, may pakapin. Kaya mga bitay na dani, parintira ninjo. Side ni Nanay Bia. Apo sa iksong Nanay Bia. Kasi nakailang Nanay Bia murga. Kay katong ilang lola nila Paul, mga to'y murga, iksoon, iyas. Doon pa di mo turuli. Doon pa di mo na to. Tarang gigdaan dari, lak-lak lang mo na napikas kwarto na. Kami sa Rimlita gabi eh. Mau ni, Pau. Update sa pajag, Pau. Diyan na. A few moments later. Pag-string. Diyan na, Pau. Delivery. Kapo na lang ipaabot. Asa man danhi? Pwede dani na. Di man mapantay basig mga dagbok. No. Ani? Aw dito atos kuan. Agbato. Ha? Agbato? Oh, sulod sabay. So, may kami pero may bola na. Sure ka naman. Ha? Sure. 11,860. Na. 11,860. Oh. Tapudi hardware. Tabudian? Tapudi hardware. Tabudi. Masa lang relyo na? Ha? Nagdurili. Ha? Katuloy ko. Balik ko lagi. Katuloy ko kung ilang reliyon. Wala ka mo i-update Domingo, no? Awa. Tao ko no burato, agay. Ulong buhok. Mga Adventist. Sila nana, sakop lulo amboy. Dili kita ubaboy ba? Rato sa manulo, ano ba? Burato ni. Ah, Burato ni. mga ligo mo lang ng burato dia kay taga pilar mo ko sa una. Pero ano siya na? Basi si William.
Amo to sila ang Pastor lobong. magi. Oh. Kamay pastor nga prato. Sa nga kanang magbahay nga kinanglan hardware nga barato moral ni sila. Oh, Sabuni Hardware. Set out. Oh, so abot bitaw ko pagita dadto alis man ta kong order sa naman naingon nga ato kong Ato barato na. kadihay. Pwede rag. Ilang simento 180 ra ang sako. Na ilang simento 180 ang sako. Barato ra. Sabuni Hardware. Sa ang kandihay. Kandihay kay kuan pa kanang kanila bayaran o kani sa kay order mo kauna do kay pa deliver kani sila ani bayad. Nasaan to sila? Kunan sa mo, namaho apa? Hoy, namaho apa? Da saging na rin snack. Mga suon. Kuya, ano mo, Carl? Ha? Kokdo. Kanang bugnaw. Asa man ka na palit? Ngay talig mga talig og dog mangita im dandaan. Pangita ko nagmadre. Kasi gapos? Adun kasabay dun. Aw, sana ako. Bahala na. Adun mo kumi adun mo kuan. Bati asa mo mang sulong gira? Nailin. Hoy, bada mo pa sa lubong ha. I love you Nailin. Kumang ka day? Di Nailin. Ako na ba na makadiha? Hawa mo kini mo agi. Nadoy mapago din balik. May mapago din balik. Pakigo-kigo. Day mangita ko madre. Kanang madre. Nagluto na ako akong amigong madre. Di madre karang madre bitaw karang amigo pare. Ano ko na? Ay dagan pinagupan prato. Si Manang Hilin. Pangita, aro makita mo. Pag diesel igo no. Lodili sa burato gyapon to isa. Doon to nimo. Oh, manghod. A few moments later. Kato kay di pod lalim, pod tag singot bitaw. Namad sa pay makaon. Baso. Saging mo dito. Napisaging. Bagaw. Bagaw saging. Di baso. Dili baso. Kay ana. Ang gamit na. Kay snack. Pila to agresibo? Kanina mong hardware. Arang ka okay kadyo kaya nila magbayad. Di ba ano, ninguli ka? Ah. Ito, dilig, ang tipo na bilhin. Tagali sa ka, Brad? Asa dapat? Sa Kambaol. Ang sa pedo ni mo. So. Kaduyak. Silingan din mo sa Plurami Bulana. Ha? Nakaya dagang Plurami Bulana. Ni? Plurami. Oo, kay vlogger mo na. Igsoon mi. Ito no? Ah. Undoy. Ah. Undoy. Shoot out. Undoy. Igsoon mi. Ako may magwang. Sa Plurami may bunso. Bantu ka pa yung tingog. Tingog na day. Salamat ta. Salamat. Salamat. Kung sa anong vlog pa? Pwede pa ka-order nakabistay na. Na may order na nakabistay na. Naman po nila. Kaya hindi na ka magbistay. A few moments later. Oy, ang taga Manila, kawag saging. Oh, mga kunggoy. Oh, dapas madam mo, laki ng pila. Oh, dapas usa, madam auring pod, nagmukmo oh. Oh, merinda na, merinda. Oh, merinda na. Labi na kinilaw, oh, saging.